You cannot teach an old dog with a new trick. Mao na ang linyada mga bay sa mga tao bitaw nang gahi kay kasing-kasing, gahi pa jud kay utok. Kana bitaw kabalo na sila nga di maayo di makatabang sayop pagyud. Dili na sila ganahan mag-usab kay ilang panindigan ang ilang gusto. Kaila ka na, doon na mo yung mga kaila na, itag ninyo. Bitaw mga bay, sama ka na sa mga nahitabo sa Ebanghelyo. Kay gusto nilang si Kristo, dili magbuhat sa angay buhaton diha sa adlay papahulay. Pero si Kristo niingon siya, unsa may mas maayo, ang pagtabang ba, ang pag-ayo ba, ang pagpabuhi ba sa kinahanglang buhion? Kontra sa pagpatay ni ini, unsa may mas makatabang. No? Kinahanglan mo labaw ang gugma kaysa balaod. Mo na mga bay, aduna gayoy usahay. Mao na mga bay usahay do natay mga kinaiya nga sobraan ra kaayo nga dili na mao o dili na makatabang. Adios, padalangin ka natong tanan. Sana samahan sa anak, sa Espiritu Santo.